Nasuroy-suroy, nay litson, nay puso. Atada. Marong mingaw. Tipaitas ko ang negosyo kong tindahan, ay. Nasira tungod sa kamahal. Kasagaran milikramo ang mga palahubog. Kaya ang red horse ko no, grabing mahala. Magbuot man sila nga. Yun ana mangyron kay nagka-krisis ang panahon tungod sa gubat. Pero wa sa kumakansi. Nasira ko ang una na kong nabiktima. Ang akong duha ka kumpare. Nagkwartahan ako sila. Unya karon wala may namalit. Ako na sang gisira-sira score. Dayon, nibalik na sa kuglaeng negosyo. Nasuroy-suroy, kirinderya. Kini akong kirinderya ron. Laro gyud kay naagi mo kaon ani kay ang mga tao ron. Dili naman kalakaw. Kay perting mahala sa gasolina. Tuwa na ron sila mga balay. Nindot kayo. Kay kining akong suri-suri nga kirinderya. Ni ay litsong manok, ni ay atsara, ni ay sausawan, kumpleto sudan o apusok. Siyaro, og di ni mahurot. Mauna sa ni akong maasinsuhan. Muadto ko sa kabalayan sa unahan. Kay parang mahurot ni. Kay balik ka sa kong pangumpra. Itarong sitwasyon na sa panahon eh. Grabe na gid ka krisis. Ay. Usa ka libo nimo karon. Unsa na kay mapalit ani? Puti pagka dangana ning puyua oy. Unsa naman ning kalibutan ron? Wa na may value ang usa ka libo. Unsa na kay mura lang usa ka dako ang imong usa ka libo. Sa unang panahon, kining usa ka libo nimo maluya na kag panugo og kinsay makapas-an sa imong kinumpra o pinalit nimo. Kay purti na pagkadaghana ning usa ka libo. Pero karon, sus, dito lang kay miya itong naging adlaw ka palitutong tugso ka tindahan, bagong opening niya. Ang akong usa ka libo nga readers, igo ra gi injection gi sari pato-pato ra sa kong baba. Wa gani ka. Wagi ko kampil og lakaladog bagos beer among gipalit itong palitutong. Paita rin, kinabuhi oy. Sa kong merkado ron ani usa ka libo. Kung ako ning ipalit og bugas, pila sa kani ka kilo. Okay naman pagkamahala tanan ron. Kung ako sa ikaon og kuan, karinderya, pila ra sa katakos munggos ang akong makaon ani. Mao nga karong panahon na. Wa nagilami ang ato ang pagkinabuhi. Wa na lami ang atong pagpamalit og wa kay kwarta. Pati gidanganan sa pagkamahala. Kinay buhaton ani. Lami ta kay ikaon og karinderya ro, problema lang. Pila ra sa kain tayo makaon og abot kay sila o ka na kung sa kalibo. Pre. Lang pangutara ba? Wa ka kabantay pre na mga kwarta pre, mga kasal, bunyag, lubog, ana ba? Da. Wala ka kabantay pre kay mao na akong tirada ro pre nang malita lang ko wag asay ro na gipamayan. Naay ka nang gilubong, naay hubkas, naay ka nang minatyan ba ka nang bilay-bilay ba? Wala tirada ko pre kay parang wag ko ni. Wag ko gabantay ro pre nga napay tawo magikahikay pre. Napay tawo ro pagara-gara o palibre-palibre pagkaon. Oh! Ako, may problema ko unsa pa kay mapalit ani ko sa kalibo. Ha? Ak atong naging adlaw nagkuyog ta. Ang imong 200 ana ra. Nalipay ko na ko sa kalibo kay kami Mas nung bitahato. ka. Mas bitahato kung 200 pre kay murag nakaladok-ladok ta to gamay atong miyagi adlaw. Grabe sa pitutong oy. Grabe iya nagtuotag barato iya mga baligya kay opening lagi. Maniman. Sobra naman ko kay. Sa naman tao pre. Sige. Mabitaw ako karon pre. Sulti sino pre dito ko gikan balay pre. Ako yung nabili sa kwarta balay pre. 500. Pero ako kita tanaw 500 pre. Wala ay. Imbis sino ni Aquino o si Cory Aquino sa nangisi karon namugtok. Nagmugtok oh. Nag-all. Ako pre, ang tulo ka tawo ani ako sa kalibo pre. Paminaw na ko pre, murag dili na tawo tan-aw, mga unggoy na kabto. Lisod. O kani, Ito na mga dauta. gutom kayo. Kompleto tanan. May litson na ay puso. Uh-oh. Restaurant, Prinderia. Pre, Ay, pre. Dali sa ko pre. hindi ko sure dili siya. Bangkat, sabi. Pagpunta mo niya, pre. Nagabaan siguro na bangkat. Unsa ka? Tingin ka? Ako ang nagsuri-suri na karon og wa din mo batay imong tindahan ron. Pre, ang akong tindahan pre, putik ko sugas halin. Ako na sang gisiradaan kay nabalaka ko sa mga tao. Kung maoy mamalit kay ila yang hutnon, wa na ko ibaligya. Oo pre, ako kadungog kog istorya ay. Wa na imo malit ana imo tindahan. Kamahal nimo mong presyo. Kamahalan na Sugas imong presyo. tatas, pre. Oy, imo pa mamilaro dayo kaga. Imo kon kay mabalaka kag mahurot day. Natural. Nabaniog ka rin pre, kay ikar tindahan rin nga. Tos bawlang pre. Ang imong tubo mas dako pa sa imong puhunan. Sa man ni taon mo. Kamo ko ni magnegosyo, di ba kamo ni agi masan mo negosyo? Yaon sa resulta. Mao kay kami nga nakasabot pre among giundang na among negosyo. Ikaw na sige ka pug sa resulta sa imong tindahan. Mao pagkay pagkable, bankrupt na yun. Bankrupt na sira na yun.
Kaya Ako lagi gisira kay nagbalhin sa kong negosyo nga epektibo nga ang mga tao di gyud mapasmo. Ano tawag mo nako? Saman. pre, kung nabawaan pa pre, nga kana imong tindahan pre, epektibo. Kaya di ka magsursuro na magburbuhan na init, di ka masamot ka, batigaw. Pre, ako pre sagol tabang ni sa mga katawan katuwa di nakalakaw bawi karon mga tao. Na nagpundo lang permis kuliglingon tungod sa mga palaliton nga mahal kayo. Nagpuyo ng mga tao ron, di na musakay sa mga motor. Kasi bahala sa gasolina. Mo gani. Labo pa imong pliti pa pagkamahala. Oh. Saman. Ano tawag mo saman? Imong sursuro dia. Kini nga ako sorry pre, nga krinderya pre. Kumpuni siya. Naay puso, naasay litson manok. Oh, naay sinsira. Oh, singa na ni. Basi kay guna. Oh. Dayon, naasay sa usawan. Kompleto ni. Asa na nagpila po na ko kay. Ay Sus, sus. nga pamahog. Pre, kini nga akong litson pre. Di magmahay ang mo palit ani. Kay nagdepende ni sa ilang kwarta. Nang dipindi ilang kwarta pod. Si imo na sa ming hinanggawa na. Sus, niya pre. Wapar pa mi mama, wapay piniud to basi ikay makilaw na mo rog imo ming binuangan. Pre, ibaw mo pre. Nga nagmahal ta na rong palaliton. Mauna nga ang mga tao nga mo palit sa kong karinderya. Dili magmangay, makakaon. Bisin pagpilay ilang kwarta. Magdipindi man na. Okay kini. Sige, di na tamo to credit. Iwas sa tagabalog tagpila na sang serve dito. Sa Kini, ano tadri kini na tamo laglakaw. balik pilay niya pre. Kini mo rog sobra-sobra ra mo sorry. Ana na sa kalibo ako lang na gasto. Ayaw, tabi, karim ka kao siya di. Di, mama wala. Tunga na na mo. Kung sobra ora na di, kung mabusog mi di na mag-iinom lang na mo sa kalibo. Sige. 100. Taon tani ko. Bruh. Kaya mo ha, lugar si mo ha. Ay, kabalaka. Wala, kinintos na, tanan. Kapali. Tumoy sa pako niya, puso to nga. Bayad. Ang imuha raman ni lugar si Muha. Nagmahal ang palaliton. Kini nga kong litson, pre. Oo, Nagdepende kuha. sa kwarta. O, imuha, sa kalibo. Kalibo. Atong pagkapina ni gamay. Sa kalibo, may Muha. Tumoy sa pako o panit gamay. Uso. Tunga gyapon. Oy, dili. Sobra na Muha sa tunga. Di pa, Sige, maniho. Ya, salamat kayo mga pre. Kaon mo mayo. Pagbusog mo. Mao na pabalik ako. Sus, pre. Mahal kay gasolina. Purting kubata rito si Ran. Unya, malikramo pa mo. Ang kantidad ni litsona pre akong kumpra. Usak milyon. Kinintos ni mong kwarta. Usaw na ko pagbawi. Sa puso ba? Pamiyaw. Tanaw ko na 500 ako pre. May magani na nakakaon kasi mong 500. Pre, sultihan ka sinol pre ha. Sultihan ka sinol pre. Ako kalibo. Ang kana 500 pre. Dili lang taw papakita na tibok adlaw pre. Imagine pre, akong gikaon pre. Igo ra na imong kiki, wag na mai. Ora pa. Kauna na daw. Ano ba daw? Ayaw mong pagbuot sa tinggiro. Kay gupat giran mahal. Ayaw ron pala niton. Missing ko na. Og magperminti ning palit ang mga tao. Ngayon yung naani. Dali kay komadato. Sana all. Ang gawa na biktima.